welcome gid mga kabyanan sa atin kaya nga pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa kaya nga edisyon pitsa 7 sa bulan kang Oktobre tuig 2021 adlaw kang Huwebes, second to the last day kang filing kang certificate of candidacy mga pinalangga nga mga tagparamati matapos kanyang adlaw may sangkaadlaw pakmurman mga kabyanan nga mag-file kang inyo tagsa-tagsa ka COC. Ang diyang pag-file kang COC ginabantayan gid kang haros tanan, no? Kahit papaano ang diyang politika mga kabyanan na nagpa-relieve kanatan sa stressful nga pag-absorb ka mga balita parte sa COVID, no? Kahit paano, although nga may COVID pa man, daw na pwede taman galipin sa rin bagkan ti COVID, adlaw-adlaw problema ta, no? Ha? Kisa kung magpinsar ta kay ibang bagay mga kabyanan luwas sa COVID, daw nagabalik stress ta. Amor lang bira groy mo unta, no? Halong lang ta, hindi ta sagit pinsar sa COVID. Halong lang ta, pero hindi ta sagit pinsar sa COVID. Pero ra nagakulugan nga, i-disregard ta, baliwalaan ta, ang problema sa COVID. No? Kahit pa paano ang diyang filing ka certificate of candidacy, mga kabyanan, nakapadura kang aton malain, adlaw-adlaw na pinsar ba pirar man napatay sa COVID, pirar man nadutkan, amora katwaling kato, no? Ang aton banawang nga ginapinsar. Tamaan ka stressful, ha? Tamaan ka stressful, ora ti ibar nga balita nga nagadumar sa airwaves, ha? Istorya sa kali, istorya sa diin-diin, COVID sa aga, COVID sa auto, kag COVID sa gabi Ha? Mga kabyanan. So, nag-shift kita sa development, pagbantay, development ka politika. Ang pinsar tanan natin, tlad tanan-tanan. Hoy, nag-file rin siya mo jay, nag-file rin siya mo jay. O, pira nag-file, amo dyan madlagan mayor, amo dyan madlagan gobernador, congressman, SP, konsihal, vice mayor, sa banwa. Na, amora, istoryahan taman na karon na hindi pwedeng malipatan tara ba ang rang mga bagay nga mangin topiko ka aton nga pangalagad. Ano ang dugang nga mga information nga pwede ta itaog ninyo kanyang aga, no? Nag-decide ang gobyerno, ang Department of Education nga may dyan sa implement nga pilot implementation kang face-to-face classes kag dyan magasugod sa Nobyembre 15 kang matapos sa January 31 of 2022. Ito kan banwa kung ano kadya ang mangin resulta, kung mangin okay guro ang diyang implementation kang pilot implementation kang face-to-face classes kag fully vaccinated na biyang aros tanan, may posibilidad basi kon maga-umpisa na kita sa actual implementation gid kang face-to-face classes. Pero nagpangako man naton gobyerno, mga kabyanan, nga by December of this year, may posibilidad nga ang remaining 20 or 50% kang aton population, mangin fully vaccinated. Dito kanta, mga kabyanan, agad nga pag-abot ng eleksyon, may face-to-face campaign. Sa piyak nga bahin, Bao jaw, ang World War kadarwa daw hindi gid mo huntat. May World War noy nga nagapatenga bayalin ka to kagasta kadya, no. Mga sobraran darok bulan. O kusang bulan. Sa tenga ni President Duterte kag ni Senator Dick Gordon, no. Tanyan darwa daw ayam kuti blaga bantayan ay lang, no. Di siyempre kung gaaway ayam ka kuti ga bantay man ang kuti kung kanten kayam ginapreparar naman banwa ang karos na mo.
Kag ti wala ko makaros ka kakuti. Gakuriit man banwa nga ayam kag nagawawaw man mo, di ba? Pero may diyan banwa nga ayam kag kuti nga nagadugsing si Jungkook kag si Santi. Mamangkot ka mo si Jungkook kag si Santi, kung diin nga banwa makita kag diin ran, ati secret lang na ti ang halimbawa mga kabyanan ni President Duterte kag ni Senator Dick Gordon, Senate Blue Ribbon Committee Chairman, daw ayam kang kuti, kamanti anay, banwa kang baho. Baw, nakakita kang pwede isyo si Duterte, si Gordon. Kay President Duterte, na si President Duterte, nagsulod kuno sa sangkad jewelry shop. Kag may ginbakal kuno banwa nga rilo. Di ko magbakal ka karilo, ginapamangkot ran, kapiyan pa ko public official ka, kay sino na to'y regalo. Kapiyan pa ko confirm mo daw, hindi man tumagto sa nang imaw, kag sawa na. Si magawang istorya, iba may kirida si President Duterte. Mga kabyanan, may ginbaklan gidman. Si President Duterte, nga rilo nagsulod na sa jewelry shop. Nagbakal tanak kang rilo. Hirigalo na sa ana ex-girlfriend. Regalo na sa ana ex-girlfriend, kay may mga ex-girlfriend ko na banwa nga. Bisan orar sanda nami pamananda communication mo. Hindi lang ako direkta ni President Duterte, ang ex-girlfriend mo President Duterte, miyad patin nyo So kung mayad patin nyo, to amo diyang nami si President Duterte banwa no biyuhon. Kay man na ang ex-girlfriend, ura at nang ginaaway, miyad yapon sanda, pero to the point, kay ura man sandar nga imaw. May dyan banwa nga basta ex mo, mortal mong kaaway. Di ba? Rakot, kuno ka banwa mo nga ang ex-boyfriend, ex-girlfriend, miyad sanda yapon, mga pinaranggat na pramati. Ti pariyas mo ni President Duterte, wara na ginako nga bagkan sa na mayad kang ex-girlfriend, ginambal na nga, may rilo ako ginbakal. Sa jewelry shop, para sa ex-girlfriend ko, ginbaklan ko ex-girlfriend ko kang relo. Galing may paman istorya. Pero ang ginbakal ko to, bagkan tanato, tinakawan, pares kay iba dyan nga nanakaw kang 86 million pesos, may unliquidated kas advances, na reaper na kay Gordon. Istoryahan ta dyan karon sa atin, baro nga pangalagad sa piyak nga bahin. Hambal si presidential spokesperson Harry Roque about sa kontrobersyal nga memorandum kagin pagwa kang presidente. Memorandum gin pagwa kang ligad nga daro kadlaw ni President Duterte nga waay tanan nagapanugot, wala na ginapasugtan nga mag-attend ang membro kang anak cabinet sa ginapatawag nga hearing kang Senate Blue Ribbon Committee angot sa formally issue, 8 point something billion pesos nga issue sa overpriced nga purchase kang mga medical supplies. Kung ni Harry Roque, only the competent court can decide about sa constitutionality kang memorandum nga hindi pagpaatinon ang mga miyembro kang kabinet na sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ginapamunuan ni Senator Dick Gordon. Sa piyak nga bahin, 41 ang nag-file sa pagka-presidente, siyam sa pagka-bisi, 63 sa senador. Abay ang aton rin yung bugal kantiki nga si Pidoy kag si Loren Ligarda. Ang isyu na batiyan ko kapon na once maglagan ko no banwa si Loren Ligarda kuno pailan nadlagnan kuno ni Pidoy. May sangka na istorya ko to kapon, may pas Pidoy kang pandemya, gina-introduce na bulong nga para sa COVID. Kahit papano makabulig sa mga antikinyos na kung kiba na si Loren Ligarda na ginbulig na sa mga nagakaramatay, naga-hospital. May klaro blang ginbulig ta nakata pandemya. Ano pagbulig mo tayo tanag ni Erges Antique.
63 sa senator, 124 ang nag-file sa party list. Kag istoryahan taman karon ang mga update lokal sa politika, no? Ragya sa Antique baw ang grupo ni Bantog Baruna nag-file kapo, no? Sa Banwa ka si Basti. Ha? Makabianan, may mga nagasinggit dyan sa si Basti nga go Baruna. Ang anang running mate, vice mayor, si SB member, January Padpad. Nga ko na, mga serbisyo katampad, no? Kag kompleto ang ng SB member naman. Diyan si Spike nga di mapilis. Ha? Di ko Spike, nag-file ka man to imo kapon? Oh. Sinunong di mapilis na nag-file makapon SB? Sige. Ang ang gusto ka grupo ati maagaw kay Kasibar ko perto ang rinda dali lang. Kung tuyo nyo nga bulon ang rinda kay Kasibar ko perto, gusto man i-prove ni Kasibar ko perto kung ano ni muana sa sangka term na ano nagkarnabo sa si Basti man. Ha? Ngayon ni muan ni Kasibar ko perto luwas sa normal nga proseso kapang ginobyerno eti komunalit sa ang kinandan nga panginobyerno sige mangyapot na ran mga pangsyon mangyapot na ran ang kinalain blang nga concept ka panginobyerno blang at siyempre kung ikaw papili kag nagpungko nga may imo kinaiya bla may imo banwa nga lain nagtatakblak nimo nga kinalain nga klase pang ginobyerno ang imo, no? Kinaiya mo ra mo. Kung ang tao may kinaiya sa abilidad na personal, may kinaiya man sa panggobyerno. Kag diin may dyan bala kay Mayor Kasibar Cuperto. So kung nakita ka si Basti nga wara, basi pwedis na magbalik kay Bantog Baruna. Dali lang. Ginatamyaw tagli si retired judge. Retired judge Istoya, no? Bawo ka po na istorya na ni retired judge Istoya. Naming, kamusta ikaw? Mo kilala ko dyaling kauna si retired judge sa Istoya, no? Sa San Jose, Patana ka dyan. Dito sa Sirip, bala, na? Kagaw sa uri, nag-judge tana, no? Mga kabyanan. Harigyan ta naman nga si Judge Istoya, dyan gali, dyan uli sa barangay Abira, no? Mga pilangga, ta pramati kung nag-istorya kami kapon, lawid-lawid magawa, ha? Mga gamay nga istorya personal, no? Pirmi galit na dyan gagamit man karuming Antonios Miracle Well, tanag gali comment sa parinti na to kuno sa albay nga nami yang bulong ni Ruming gamitan nya gid. Ha? Mga kamyanan, no? Kay Judge Istoya dyan sa Sebastia. Good morning. Pamati gid sa atin nga pagpangalagad. Ang kuna na kuna dayon ka lagan ka board member kung madayon ka mabuto gid ko nimo. Good morning lagi dyan, sisto. Yan na. Dyan sa Banwa kasi Basti ka pamati sa atin. Banwa, kapag pangalagad. Unahon tayo Banwa ang sitwasyon politika dyan sa probinsya Antique. No? Kay kahapon, although may darwa pa kadlaw, kadya, sara, rumaan, may sara pagin. May darwa pa kadlaw ka pwede pa iba mag-file ganinti. Wala raman tating na paabot nga pwede pa mag-file sa pagka-congressman, ka-gobernador, kag-BC. Ubos nakpile ron. No? Luwas lang kung may dyan pa ibabanwa nga gusto, nga ura tamaman gusto, magpalalagan sa amo dyan nga mga posisyon. Kaya ang tatlo ka kinapaabot, mag-file, halin pa ka to, sa pagka-congressman natapos kahapon. No? O kung ang sa congressman natapos paligan adlaw, kahapon. Kaya ang saraka aspirant kahapon, ba naman nag-file mong last ang last nga candidate nga bali matuon si katatlo ka nga aspirant nag-file kahapon nga adlaw.
So kung 3 lang ginapabot na mga bungwani congressman, tinatapos ang pailanay. Pero pwede pa iba ka-file dyan kung sino gusto pa. Ha? Ang ginapabot ta, nga mangaran, kapon no'y natapos ang pailanay nanda. Kaya ang last kag katatlo kapon nga nag-file, amo si Adi Fajardo. Ti, tanan sanda kadya kuno antikin nyo, no? Si Adi Pardo, gakoon, diyan tak nag-high school, kita mo pag-file na, may t-shirt na, nga makita mo gid nga ANS batch, Antique National School batch, ano nga batch to man? Siyo doon, kahit papano, maitudo tanabanwa nga classmate na, mga kabyanan, nga ang part kang kabuhi na rogya na tabo sa Antique. Makan ti mo banwa may eskwela ka high school apat tuig, elementary 6 ka tuig. Nangin part ang Antique kang imo pagbahal mga pinalanggat na pramati. That's why we can consider him as an Antiqueño. No? As an Antiqueño. Mga kabyanan. Although nga sa Iloilo ron after high school, Rector nagkuliyo. Matagagan Antique gani, Rector manibaga kuliyo. Kag Rector ron sanda nag-uli, bangad nga may business ang tatay na. Nga kauna, boss naman gani, jabanwa sa DYCN, sa Panay News, nga si Mr. Danny Fajardo. Ha? Kag may tudo tana nga lugar na gid kun diin tana nagbahal, nan mo kang gamay, kung gamay pikaw alin elementary hasta mag high school ka, gasipal pikaw banwa tumba patismo. Kisa gasipal pikaw sa Balanaw kun kinder ka plang ura kapat puroy. Di basi kung may pakita tana si Adi Pardo. Ha? Ngodya picture ko ho, si punuan pa ko una, ura pa ni ko puroy jak. Oh, para makita nyo nga nangin part ng Antique kang akin pagbahal. No? Na. So, we can consider Adi Fajardo as an Antiqueño, mga pinalangga, ha? Nga mga, ano na? Panungtukan. Panawagan? Panawagan. Sige. Jay mo, bolato yung kano. Ngayon na dyan. Mga kabyanan. Sige na, panawagan ko yan karon. Thank you, Gid. Naging part si Danny Fajardo, kang, ang anak kabuhid, nangin part, ang Antique. No? Mga pinalangga, nga mga tagparamati. Okay? So, pwede ta makonsider nga Antiqueño. No? Si Paulo, bisan wanan mo dyan banwa, Javier tag Antique, gid. Kag, pwede mo mambal nga Antiqueño, gid, kag nakaagir ta na congressman kang Antique. May tudo dyan kung sino mga parinti na, mga kabyanan. Ang sara, si E.L. Cardabay, parehas ni Pardo, may tudo ra kung sino nang classmate na elementary dyan sa Antique, kag high school, gibe. Patawag, tanaman ko kang, pwede mo na kapatawag, kang reunion sa mga nanging classmate na dyan sa diin ng eskwelahan, timo ng eskwela dyan sa Antique, Kaga diin nga sino makatudo nga dyan na nagbahal ikaw dyan niya kuna nagasipal-sipal gasaka puno lumboy kuna si Agripino Ligarda. Sabi patudo bi nga bisan sino lang sambilog lagi malamatan banwa nga pamangkoton. Sino makatudo nga nangin part kakabuhi ni Antonio Agripino ang Antique. Siya sa kamalam lang nga kuna dyan raw nagabahol kasipal pak tarak-tarak karak unaw. Diyan ka nga kaloko, diyan tanak, una ka nga na. Sino volunteer? Ay tiyang darwa, tanang nga dyan si Adi Pardo, si Paulo Javier, pwede ta balikan history ng dangan Antiqueños da. Si Agripino. Mga biyan, para mamanaan taman nga, kung nag-agto ka sa Antique, because only of politika. Ay kung ura politika, ura makaguro nag-agtor ka sa Antique, di blamo niya tanang dapat masabat. Mga kabyanan, amo ya guru ang dapat masabat. Who can testify, no? Who will going to volunteer as a living witness and testify. Mga kabyanan, about the life
of Mr. Agripino Ligarda, no? That he is really from Antique. Nga rin nagbahal sa Antique, bisan itulo na lang kung sino naging classmate na, diin elementary school, diin high school, kag diin nagkolehiyo. And even, bisan maid lang giti biyabe, nga may matudo nga ako dyan ako na sa Antique, nagakengkeng ka na. Ha? Dali lang ang balon, banwa, kapin pang mga patakaran nga sa eleksyon, dali lang banwa magkuon nga ti antikin nyo ikaw. Ha? Actually, ang purpose mo for election purposes mo lang, mga pinalangga nga matag para mati. No? Ang diyang darwa, true-blooded antikin nyo, while the other one, makabianan, no? Ibagambal, it's a fake antikin nyo. No, na amuran, jay. Ang darwa tanagadlagan gobernador si gobernador kadyaw taga Kulasi. Si Fidelisio nga mabunggo kana taga Hamtik. Jat na ura ti question ko about banwa sa matudtuon sinong nanda matudtuon tikin nyo. No? Ang awayan na dyan tanakaran nga platform of government, platform of government, no? Oh, tanan-tanan sa nila may vision, tanan-tanan niya may plano. So, si gobernador may accomplishment, yung pungko, tanaran. Si Fidelisio, may plano man. Nga, himuon, pwede na magambal nga ti. Himuon ko, ang mahimo ni Gob. Mga maamura bla. So, they can talk. Whatever words they wanted to tell the Antiqueños. Mga pilang katapramati. Kung issue tana about sa matutol Antiqueño, ijant na sa dugo, darwa nga nagasumpunganay sa pagka-gobernador, darwa mas na, no? Sa pagka-bisi gobernador. Akiurat question, ha? Si Tanlangit from Dao, si Vince Pixio, mga kabyanan, taga Bilison, ha? Si Dinosta, taga Kapis, pero nakapangsawa ka mga Antiqueños, ang present vice governor ta. Never mind about sa kung sino tana sa SP member. Pagamaan ta mga aspirant sa pagka-SP member, makabayanan puro dyan sa probinsya Kantiki nagauli. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Na amure karon ang sitwasyon politika rogya sa Antique, 3 madlagan, congressman, darwa, 1-on-1 sa gobernador, 3-cornered fight sa vice gobernador. Kag ang tagsa-tagsa kagrupo, makabiyanan, may kandidato pagka-ispi sa North District 5, amo man sa South, no? Mga pilangga nga tag para mati. No? Kung baga may 22 lado kakandidato bilog probinsya sa pagka ispi. 11 sa North pa lang nag-file, kag 11 ang sa South. I don't know kung kanyang adlaw may madugang kag saruman. Na mga pinalanggang at tagparamati. I don't know kung sa rumaan may maga dugang. Okay, mga pinalanggang at tagparamati, magabalik ko sa dilig lamang magbuhay sa ating pagpangalagad, pagkalipas lamang kang importante nga pahibalo mga pinalangga nga matagparamati. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila na nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nakadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitron tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sang oxidative stress kag sobrang free radical ang hindi balancing ng diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kaya po. Sus, naga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet. Kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago niya ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet.
aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapalayo sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antigen. Ano na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Mga kabiyanan ng ating pangalagad, gaimaw gyagid ang Evergreen Herbal Capsule. Amo diyang kapsula nga ginanormalize tanan-tanan ang mga problema sa inyo kadya nga lawas. Ha? Ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan. Amo diyang epekto kang Evergreen Herbal Capsule, mga pinalangga nga tag para mati. Sa piyak nga bahin, imauman ang diyang ruming Antonio's Miracle Oil. Karoon kapila ko diyang pangako nga ipabati ko diyang nakapanaw rumano ang asawa ni Migo Badong Junila. Mga pinalangga nga tag para mati. Nakapanaw-panaw no? Bangad sa ruming Antonio's Miracle Oil. Kag ang bugto ni Mayor Jeremy Cor kang Barbasa. Rake banwa kang masakit ng ginabatyag sa lawas. Nagkarabuol, gasakit hawak na, gasakit tuhod na, mga kabiyanan, buol. Tapos, sino kahapon na sa karako, ginagtunan tabla kang mga istorya ko, na ang diyang katul kabata, bla, kung magkaan na ganing kamanok, gabalik, pero ang allergy na tana, kagang katul ng ran, nagadura, tana kung makainom, kang ruming Antonio's Miracle Oil. So, saraka ginabuligan na kadya kag timanan nyo naman na braka naga-arayad kag naga-testimony province-wide pangad sa epekto na kadya mga kabiyanan. Nura dyan ting side effect na kay puro dyan dahon, daga kang mga dahon nga ginkombinar ta luwas sa dahon may kahoy dyan nga ginagamit ta mga pilangga ta pamati nga kuntipuno ng tanan nga daga na bauper te kay epektibo. No? Gen kombinar tara mga pinangata bramati paragi kaninyo nakabulig kag makabulig ra kaninyo gid mga kabyanan. Okay, sige. Gagaimaman sa pagpalagad ta ang Gonzales Store, no? Regyan sa Barangay Lamputang. Ang Gonzales Store sa Barangay Lamputang baligya dya katanan nga grocery items, barato mga groceries da janoy. Kag wholesaler naga-retail sanda kang soft drinks, kag mga beer, no? Kag ang ibada nga mga whiskey, mga alak bla. Tag ginatos na naman huwang diferensya na
diferensyable nga mas barato. Tutuod ang masaminyo nga mga ginagtunan, will never mention the name, no? Nga mga aircon, nga mga bakal ka mga rimnon, tistingin nyo plato, barato no yung dabaligya. Bahal kid ginatos kid ang diferensya ka presyo. Napa, tama. May mga frozen foods sanda dyan. May mga ice cream, kag may tangkims na dyan. Berti ka kumplito. Rigyan sa barangay, lamputang riana pahamtang. No? Ang diyang agto kag mag pamaraklon. Okay? Gaymaw man sa pagpangalagad ang diyang si Kapitan Victor Sorella kang Sentro Norte. Gakoon magpanglimpyo ta kapalibot agad hindi kita masakit. Ura pa matalana manang lubang ura takmahan ng bata blanin ng ani Colindres, no? Rigyan mga kabiyanan sa Halandoni, ginahaya pa dyan ang ginahaya pa dyan ang bangkay sa balay sa Halandoni, no? Mga kabiyanan, no? Sino nga aranik bata ng Nita ng Ann Colindres? Sige lang bulanta karon ay panawagan ta. No? Ginapamaan dyan na yung pamilya Salde kag pamilya Badol nga ang andang himata nga si Jolia Chen Salde, bata nanday Jusing Salde kag Merlin Badol nagtaliwan kang September 29. Jatana naga serbisyo sa simbahan kang Assembly of God sa Sentro Norte antes daron sa anang temporaryo nga parawayan sa Pitsa 9 kang Oktubre sa badong adlaw. Ang burial service mag-umpisa alas 8 sa aga kag pagadiretso sa Colasi Municipal Cemetery sa pamilya Saldi kag Badol, no? Diyang si Julia Chin Saldi napatay, no? Dali lang, ano tanang layan na tatag magkutuman? Sorry sige. Gaymaw sa atin nga pagpangalagad, mga kabiyanan, yang si Isbi Jolay di makotak. Si Isbi Mami Pilar Alusilha, kag Isbi Boy Ala Alarcon. Amo diyang mga Isbi member nga nakasuporta gid sa administrasyon ni Mayor Joji Lumugdang para dali malapot ang kauswagan. Amo man gaymaw ang diyang si Migo Jolio sa Jolio's Paint Trading, kung tanan-tanan nga pinta ang inyo banwa nga baklan, diyan kamo agto sa Jolio's Paint Trading sa Sentro Sur. Kag Signrace Advertising Incorporated, kung magpaprint kamo kang anuman nga mga printing materials, rigyan kamo agto mga kabiyanan, no? Sa Signrace ni Bobby ni Migota Binhamin Polinar. Jagaling ngaran ho, no? May nagchat ka natin, salamat kita. Mga kabiyanan kay Chin Amari, ano niya? Yap, no? Dahil lang Jayo. Mo dyan ko na nagapamatis da sa itong pabalaga, dasig sanda si Toto Manuel Emmanuel Fadi Ragao Colindres na ang RL Cycle Parts napahamtang dya sa may barangay Alandoni kung tanan nga original parts kang motor ang inyo baklad agto kamo sa RL Cycle Parts. Kung kaslan ka lotasyo ngadlaw gyaw lotasyo kung Samuel Kaderma, good morning sir, watching from Canada. Sige. Taga San Emilio dyan, no? Kag kung magpa-arrange kalutasyo kang mga bouquet
mga kabulakan, agtok mo dyan sa Dirty Hands Floral and Ornamental Shop atobang kang North Elementary School. No? Baurig yan ang bulak nga pwerte ka barato. No? No need na kamo mag-agto sa Kalibo kag sa San Jose. Hay regya sa Kulasi, may regya nga baligyaan ka bulak. Ginapanagyahan dyan no, ni Peb Balis Nomo. Na, kag gusto mong man, kung magpatughong kamo ka nami nga gasolina, rigto sa gasolinahan, no? Sa barangay San Antonio, sa inged balay ni Kap Dampo, limpyo dyan gasolinahan kag barato. Isa dyan ako kapatughong, no? Na, tumuptugong mga tricycle, no, sa southern bound, mga southern bound tricycles, dyan kamo ginhapit, ha? No. Alas 8:43. Sa atin, banwa nga pagpalagad. No? Bao, jo. May hindi. Pag-intindihan, nairaman si President Duterte. Kaya nagkoon si Senator Drilon, maging baklan si President Duterte nga rilo. Sa sangka jewelry shop, nakita gid. Nakita gid. Di ang gusto drive out nisyo na si President Duterte may migag bro. Umigog pa pamalan yan, may migog ni Imno Garab. Presidente ba? May migog ni Imno Garab. Presidente ba? Pero yung klaro dyan ni President Duterte, mga kabiyanan, ngangin baklan ko to, kang rilo, regalo ko to sa ex-girlfriend ko. Pero wala rin taman. No? Wala rin taman. So doon, mga ex-girlfriend ni Presidente Duterte, may danais na gyapon, kagura na ginaaway. No? Wala lang sanda garimaw, kagura naman sanda, pero dyan gyapon ang mayan ng mga panimuot, masunod nyo si Presidente Duterte. Ang ex-girlfriend, naging bakla na pa kanilo. Kung anong lain yan gran, may lain yan gran, hay ang ginbakal ko to, bakan kumanta na to halin sa tinakawan, ginbaal halin sa tinakawan, dara pa bati kay Gordon, ora na to naghalin sa 86 million, para sa unliquidated kas advances, nga ginimo mo, kang dyan pikaw sa SBMA, unliquidated, uraman kung diin mo gingamit, diin mo gindara kwarta, ginapabalik ni mo. Na, bausan matapos World War ni Tatay Digong ni Gordon. Tidya naglabot sa punto, bangad nga sigir naway da sa kanginan, sa social media, kagbisan sa mga interviews, nag-resign si President Duterte. Kamo nga mamembro kang cabinet, hindi nyo pag-atine ang ginapatawag ni Gordon nga Senate hearing na di kundi oras na nagarate na may memorandum gipagawa si President Duterte. Tambay kon ipadakop diya kang Senate Blue Ribbon Committee. No? Kay man ang Senate as although legislative body, no? But may dyan sa nakarang quasi-judicial power. Pwede sanda kanimo ka-cite for contempt. Pwede di ka papriso. No? Tambay kung mahimo dyan ni Gordon, and what will happen? Just in case may memorandum, hindi magsugot, Presidente, iti under ka na dyan mga kabinet, officials like Department of Health, kagiban pa gusto ipatawag ni Gordon, under ka na dyan, under Executive Department. Kundi ora sanda nag-attend na may memorandum si President. Ano matabo? Kung hindi mag-attend, kung impose example, kang Senate ang ana quasi-judicial power. So, ang koon tabla nga may
problema ta because nagakolide ang executive kag ang legislative, mga kabyanan. No? Kag magalabot sa punto nga may question of law nga matabo about sa memorandum ni President Duterte whether or not constitutional bala diyang paglimit na o kung ang pagmando na pinagi sa memorandum na hindi pagpatinan sa Senate inquiry ang mga cabinet officials. Tiyan ko ni presidential spokesperson Harry Roque, no? Ang korte lamang makadecide kaya kung tigabungguanais na rin konstitusyonal or hindi ang memorandum naging pagwa ni President Rodrigo Duterte. Makabig ba niya nga may political crisis ta? Kaya na nag-head-on collision na ba nga ang Senate, no? Kag ang executive, bahin sa isyo kang overprice ko, no? Nga, purchase kang mga medical supplies. Bantayan ta, kung diin niya malapot, let's wait and see kung ano mangin latest pagid development kaya. Aras 8:48, gaimaw simigo ta boy sidyoso, kung magbakal, magpatakad ka mo satellite, agtok mo dyan sa may parada, sa may unahan na lang, sa atubang kang Palawan Ponsiap Highway. No? As low as 2,290 ang anda satellite dyan, pwede ka mo makapatakad gid. No? Kag gaimaw man sa pagpagalagad ta ang diyang Carl's Agribit Supply. Ang Carl's Agribit Supply, kung magbakal mo bubod ka manok, damog ka baboy, mga feeds ka kumplito, dyan sa atubang kang antiko raw, kung nagahalat ka mo dyan kang pila nyo, ay mabayad ka mo kang antiko, dyan ka mo bakal lamang kang feeds, kababoy kag bubod ka manok. Kag magpamatsoy pwede gid dyan sa Alpa Street, atubang kang antiko. Gaimaw man sa tanga pag ginaplagyang dyan ni Carl Noel Buaya, no? Gaimaw sa tanga palatuntunan ang diyang Ilas Bike Shop. Kung mga nami nga bisikleta at nabaklan nyo, dyan sa Ilas Bike Shop kamo agto sa Barangay Lamputong. Na kag si Migo ta Alan Alpas Aurelio, naga-kuongit kun ang mga serbisyo parihas kang PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID, rigto kamo agto sa napisto sa tubang kang Shiny Star. Sinang susan tamba naman, mga kabyanan, naga-kuongit kun magbakal kamo kang applyan, lang. Kang insurance, Stronghold Insurance, kang paninoy agtunan nyo sa dyan sa balay na likod kang Motorstar Display Center. Na si Mr. Migota Jeffrey Martinez Balben nga koon kay imo tana lamisa nga siminto, bangko nga siminto. Kag may barbecue man dyan, may limpo, kag litson manok kon hapon dyan sa punta tulayo. J. Carlo repair shop kag karwas sa kilid langgid kang Series Terminal. Kung tanan-tanan nga mga guba kang inyo sarakyan, may guba may problema, bisan ano lang nga guba kang inyo sarakyan, ipa-repair dyan sa J. Carlo repair shop. Kag kun medyo higga sarakyan nyo ron daw, bakit gwapo, kagagwapa sarakyan nyo, igyan nyo ipalimpyo para kanang-kanang magwa. Diyan nas kilid kang Series Terminal, ginapalagyahan ni J. Carlo Estupito, mga kaabyanan. Tumandak Marketing, ginapalagyahan ni Mr. and Mrs. Lunibic Picasso, no? Kung tanan nga machineries, generators, gamit sa panguma kag pangisda, diyan kamo bakalo sa Sentro Norte, na?
takod man satellite kag signal. Kag iban pa. Okay? Sa Sentro Norte, Colasi Antiquel, binit karsada lang gido. Diyan kamo agto. Alas 8:52 sa tanan nga nag-donate dugo sa bloodletting program ka Philippine National Red Cross Yakap diyan sa Barangay Fe. Salamat ninyo sa Kapitan Jimmy Sumugap. No? Diyan sa Barangay Fe sa mga nag-donate kadugo na kag kay Kagawad de la Cruz diyan sa Barangay Lipata. Good morning. No? Kag kay Kagawad din Joy Ragot sa Barangay Bagakay. Good morning. Wow, miguhay kami kang bata na kadyan. Pirmi gijaga pamugno niya si Tito Ruming na yo. Na diinta na si hilala no. Ay, nanti sige. Mga kabiyanan. At sige. Ha? Oras sa tagapagpangalagad alas 8:53. Bao kada sig ka time ta. Ha? Jayo. Maumpisar ko no ang pilot implementation of face-to-face classes sa November 15. January up to January 31. Di mangin-engage dya kag mangin-barasihan dya. Kung okay na gitman kung pwede rin bala ipadayon nun ang actual implementation, full implementation kang face-to-face classes by next year. Kaya kung nakagobyerno, nga before the end of this year, may maubos ron ka matapos ron ang vaccination program sa remaining 50% kang aton populasyon. So, laban-laban kung mamuya tabo nga fully vaccinated ng tanan nga mga Pinoy, amo ba si amo to ang tsansa nga maback to normal rin kita, no? Di kampanya naman na eleksyon sunod tuig mo. Umpisa naman panuktok. No? Panuktok ka. Kami kong tok-tok klasin. Panuktok naman eh. No? Ba ko ni Sir Alamo. Kung ni Sir Alamo, sa post na nahamot ka. Sir Alamo, good morning, Gasolilo. Pero chat kami, kisaman ni Sir Alamo, no? Na may post na to na namian. Na nami naman kadyang bantebla. Tanan kandidato, kaya mag-TikTok naman mo. Para minami saot. Tunto si Sir Jai. Para minami naman saot. At hindi man niya madara sa saot-saot. Kursera. Kag sa TikTok. Hindi madara niya sa saot. Kag TikTok, sir. Pero may dyan man iba nga pwede man madara sa saot. Kag sa TikTok. Pwede man ran. Makuon man iba ka na nami sikwan to mag-TikTok. Pero laka meaning ka nga namin ni Sir to alam mo iti laban manggur kandidato daw hindi magigmahan gur mag-TikTok pero kandidato kalasan nga kalansar magnami mag-TikTok tiya mo rablang koon nga tanan lamang bagay mo naman but ang testing ground niya is ang likan nga pandemya mo mga kabyanan ang likan nga pandemya mangin testing ground yung liga nga pandemya kung sinogid may kabalaka ibla pero subragit na kamayad si SB Alarcon mo kag si SB July kang pandemya to kap nagtag sandat na to kang mga bisag pagkaan lang sa mga frontliners dibla mga pilangga at pramati si SB July kag SB Boy Alarcon na nagtag sanda to pagkamaan ta na nagtags na mo si nung Boy Ala panao begas sa mga kung may sobrata nagap na bugas
Si SB July na nagtag-tanagid to kang mga pagkaan kang mga frontliners, no? At that time, tikinanglan gid man mga bulig, mga kabiyanan, kahit papano, makabulig. At nga ato tanang ginimo, nagpanawagan datan sa radyo, para sa frontliners taman. So, ginsabat to, pagit tak natin, ura sa personal tanga na bulig. Pagi ka natin na nakatipon, tatan ka to ka mga pirato ginton over, ta kasi ralamo man. Ha? 36 mil? 36 mil? Ginton over, tato sa munisipyo, sa police station, nga natipon ta, kita katunong liktagin libot, bilog klase, agad mabulig sa frontliners. At the time man, daw mga sobraman sa 20 mil natipon ta, agad mapaubra, balay ni tay, kuhan bla? Itay, lipat ko rin ngaran. Isinti normal. Lagyan sa balak-balak. No? Mga more mga pinalanggata pramati. Now, ang diyang mga bagay, amo diyang tuga kang pandemya. Mga pilanggata pramati. So, kabay pang matapos niya. Agad nga makabalak back to normal naman ang atin nga pangginawi. Ragya sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Maura atot na hono. Sa Facebook viewers ta, thank you very much for listening. Mga biyanan, ma-enta sa Facebook viewers ta, thank you gina. Kag ja cover kang Iloilo Newsline. I-partner Johnny Diaz. Mabatian na kita sa Iloilo Province, Iloilo City, Guimaras kag Negros Occidental.